Mao ni ang Ford Ranger ni Don. Ngay baligya daw niya. Grabe pa kaya gwapo ba yo? Sir bago ni ang sir ligid. Unsay brand ani? Nito daw ko ni mahal daw ko ni kayo tag pilang isa sir? Na 100,000 kuno kape ng upat ani nito daw ni. Ford Ranger. Full accessories. Full accessories. No, nice kayo. Napa siya protection, napa siya protection. Napa siya protection, protection sayang ba aron nga kung mamudugmo siya dili na siya maunsa. Okay? Kana siya, gwapa kana siya. Ato abrin ang sulod. Ipakita na to sa inyo ang sulod. Pakita na to sa inyo ang sulod. 30,000 pang ayan dagan na 30,000. 30,000 ang mileage. Diba? O kana gwapa kayo, gwapa kayo. Customized ang yaang set cover. Sa set cover pa lang gwapa na kayo. Gwapa kayo. Uy, murag mag-hotel, humot kaayo. Ang yaang ko ni way bunog kay 30,000 pa. Way bunog kay 30,000 pa ang dagan, 30,000 pa ang yang dagan. Way bunog, mas bunog pa kani. Mas bunog pa kasi mong uyab. Mas bunog pa kasi mong uyab ani kani wa giri bunog. Mas bunog pa kasi imong uyab ani, mas bunog pa kasi imong trato. Mas bunog pa kasi imong trato ani madi. Madi bunog pa kasi imong trato ani kada gabi ka gamiton. Kada gabi ka sakyan. Kada gabi ka sakyan kani wa gini bunog 30,000 mileage pa lang ni. 30,000 mileage. Okay, 30,000 mileage 30,000 mileage. 30,000 mileage. Turang tagiya si katawa Si katawa ang tagiya. To, talikod ang tagiya. Si katawa ang tagiya. Oy, sir. Mas bunog ba bitaw ang naimang uyab ani sir kay kada gabi sakyan sa trato. Kada gabi sakyan sa trato kani wa ni bunog. Nagkumas tapay. Wa ni bunog kay. Way bunog ani kay ang trato kada gabi mo sakay. Kani, so gani bunog, virgin kay ni 30,000 mileage pa ni. Saynon ka na, grabe kag sinaw. Sinaw kayo. Murag hotel, no? Sus, murag hotel. 30,000 mileage. Grabe kag gwapa, humot kay murag hotel. Murag hotel, sus. Ang seat cover pa lang nimo na daan, gwapo na kayo. Pila seat cover ni sir, 100,000? Unya ang kuan ani ang ligid kuno upat ka buok nito ang brand sa iyang tire 100,000 na kunong upat full accessories ha guys, sige na guys. Grabe sus gwapa kayo ang kuan Ford Ranger Black. Grabe ka gwapa, grabe gyud ka gwapa gyud kay sa tanan. Magwapa pa sa inyong mga asawa na ngalusyang na. Ang kani wa gini na kalusyang. Wa gini kalusyang ni. Malusyang pa yung asawaan ni. Sus grabe. Sus grabe gid kayo ang sulod murag hotel. Murag 5-star hotel. Ang inyong mga asawa ani mga lusyang pa kani wa gini lusyang kay talagsara lang sakyan. Talagsara ni sakyan mas lusyang pang naiuyab ani kay tagagabi sa kes uyab. Kani wa gid ni. Sinaw kayo, grabe ka sinaw lagi. Grabe gid ka sinaw. Sinaw lagi kayo, grabe ka sinaw lagi. Sus, kung ako pala na kwarta ani karon gipalit na ni nako. Diretso na nako kasa nako. Sus, gwapo kayo grabe ka gwapo Gwapo, juga sa tanan sada kayo. Napaiya ang rain visor. Yang rain visor, tsada kayo. Yang rain visor, full accessory lagi siya. Tsada kayo. Sus, ginoo. Sus, grabe. Grabe ka gwapa. Grabe ka gwapa, mas lusyang pa yung mga asawa ni. Ini mga asawa ni, nangalusyang na. Lusyang pas labial ani. Lusyang pas labial. Sus, grabe ka gwapa. Ros, ikaw na yung palit ani Ros. Gwapa kayo ay bunog, lusyang pa kaani. Labial. Sa buka giday. Sus, grabe. Grabe ka
guwapa bay, grabe kay guwapa gyud. Guwapa kay sang tanan, grabe kay guwapa sus. Sus ako pala gani kwarta ni karon, sus paliton ko gini guwapa kayo murag sus ang tag-iya ani sus mura man nagperminti na maglubog na blood na ko kuno ni sige lubog lang silang balay. Na blood na ko kuno ni sige lubog tas na kuno yung dugo ani. Grabe na kuno kay katas ang dugo ani. Sus kinuo ko, grabe ka guwapa oh, sus guwapa kay Ford Ranger. Ibaligya ni Don Miguel. Yung ibaligya oh, Ford Ranger napa siya protection oh. Oh napa siya suga, duha ka suga din sa iya ang simud. Oh, di ba na siya duha ka suga? Oh, napa siya fog lamp. Na siya fog lamp. Oh, na siya fog lamp sa ubos, mamanto siya ang yaang kuan na sa ubos fog lamp pa na napagid siya dinhi. Na siya suga sa iyang simud. Diba? Headlight man na niya diya, headlight. Headlight man na niya. Napa siya fog lamp sa ubos, fog lamp. Napa siya suga sa ubos. Ito siya yung simod. Napa siya protection oh. Napa siya protection nga. Kaya siya protection ni siya nga kung mabunggo ka, dili ka diretso mabunggo. Full accessories lagi siya na kayo. Full accessories. Sus basta kay lusyang pa si labial ani, grabe ka lusyang. Si labial ani, lusyang pas labial ani. Oh, saya. Sus kung napa lang gyud kwarta karon ako nigi palit ani, kasan ko gini diretso. Sus kon gigay ko ani, ganahan gigay ko ani nga sakinan. Sus kani nga sakyan, ganahan gigay ko ani nga sakyan gyud. Oh, si labial ana, mas lusyang mas labial, terus labial oh. Nalusyang ng aging labial. Kani wa gini gamit. Wa gini gamit gyud, wa gini gamit. Grabe wa gini gamit nga sakyanan gyud ni. Oh, way gamit niya ay ikaw kay lusyang man kay kada gabi man kasakyan si umbana. Kada gabi man kasakyan si umbana wa ka. Kani nito kuno ang brand sa iyaang. Kung nito ang yang brand, upat ka po 100,000 nito. Guwapo kay ligid. Pag pa kuno nagligid, no? Guwapo kay sa tanan gyud, guwapo kayo, guwapo tsada.